gyud. Buangag yun! Buangag yun! Daina ra ni nagkagot akong ipon. Dek, yun ka mo mata diha, karon ka. Mata naman ko, ma. Mata lagi kang lugiton ko na yung mata. Nakunsa kahagyo na siya sunod sa iyang kwarto. Nadi man mo gawas. Nahuma na lang kog waswas aning mga habol na uga na lang kabawa paghapon mo ng mata. Lamigon mo para bahawan o panitan. Makriminal jud ko ninyo way oras. O mao na siya way mahuma na trabaho. Kay buntag pa sayo, magsige na maghinoktok. Grabe naman yung tanan nagkasayon paggunit sa silhig. Hawla ni lihig. Magkuha na lang nagmidri sa malay kay wamay mo lihok. Wamay makatabang. Tabang o pabadlong. Awara, ikapilang ako sa iya nagpahinomdom na ang silhig paindogon pagbutang. Gisayon na yung tingali ni sila pagpangita kwarta. Ang sulod na silhig ayo apilang gawas. Kadugayan latayan na tadiri aghala sa kahugaw ani atong nataran. Gigamit na yun niyang silhig lalong sa gawas. Naramata na silhig tutog. Huwag ka nang hag. Asa yun ka na naglatagaw yung huna-huna. Tuwa na sa cellphone. Kanang cellphone may nakadalag diman. May iba't pang giminyo mo eh. Para ako na rin mabilin aning balay. Ikampoy na ko sa ising atiman. Ora maghihapon. Di maghihapon makatabang bisan cellphone ng mga trabahoon. Nangalawas na ganin ako mga bulag sigpaabot og tubig. Grabe na kauhaw. Kayo kabalo pa lang ni Mang Baktas. Doon kayo na ng layas. Asa yung taon kahapon niliwat na ako. Grabe matanan na akong kagugihan. Ako mulihok bang ko bisan di ko subuon. Gihimo na niya trapo ang nilabuhan. Urag ka talang. Bisan ako nang gihay-hay para mauga. Imo na yun di basa. Maalam. Dear Charo, tagai ko pamiliti kay mulayas ng yud ko. Kikapoy na ko, Chara. Basin, imo na muna ipido ang mga basa. Lain ba ka, hindi mo ko anon. Mataka kag tilok. Pagdali niya diha, kay suguon ta ka, mapalito sa kag napkin, kay ginugok ko. Asa man ko magpalit? Bisan asa basta kay napkin. Kanang with wings? Ingna ka ng unli wings. Unli wings? Unli wings gali para makatipid ta. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!